Sa Basil. May buntag na tong tanan, ning kabuntagon ako magpaabot og gamay mensahe. May tungod ani adlaw kaning gitawag si Mana Santa. Sabi nila ako sa akong pag-adto, na ako'y na-meet nga si Kuya Bingo sila, no? Doon na siya gipakita nako usa ka gitawag nga kopya mahitungod sa tinuod nga paghanay sa kalendaryo. Nga ang mong kalendaryo gitawag og Mungkadyan kalendar. Ug ang sa Mungkadyan kalendar dito nimo makita nga sulod sa usa ka tuig dunay 365 o 66 days na. Unya sa isa ka tuig dunay 13 ka bulan. Unya ang isa ka bulan dunay 4 ka semana. Ug ang isa ka semana dunay gitawag nga 7 ka adlaw. Ug ang isa ka bulan nalangkob kini siya sa saktong pagkwenta 28 ka adlaw. Sa laktod pagkasulti kun unsa halimbawa ang imuhang birthday mo nang Marso 18. Sunod pod Marso 18 gihapon ug unsang adlaw pag Lunes, Lunes lang gihapon kay plastar man dito. Mausab unta na ang mahitabo sa gitawag nga giingon ninyong kamatayon ni Kristo. Unsa nasap-usab man kamatayon ni Kristo tungod ani ron nga gitawag nga kalendaryong Gregorian. Muna nga dito sa gitawag nga Mungkadyang kalendar makita nato ang tinuod og hinsaktong pagkwenta sa pagtuyok sa kalibutan dinhi sa adlaw nga mao nay sakto nga kwintada, no? Klaro kaayo dito sa maong gitawag nga papel nga akong nakita nga gikan pod sa Alpha Omega sa ang founder si Dudong Lakang dito sa Zamboanga. Sa gipakita ni Kuya Bingo sila sa kuha sa Manila. Dito po ko sa Manila sa Tatalon, Quezon City. Muna mga igsoon, ako lang gisaysay ron aron atong masutag makita ngayong ana di ang plastada nga dili mausab-usab ang adlaw pitsa o bulan kung kita mag-celebrate sa gitawag Semana Santa. Isip gisaulog ang kamatayon ni Kristo, patay makas Kristo, di ba man yung pagtuo. Salamat mga ana, pero importante atong nasuta og unsay tinuod. Kana lang og may buntag natong tanan.